Dili ipasagad, dili, kundi manuhon. Na doon na tayo maayong panimalay sa kaugmaw. Ang importante ay kinabuhi ah, kung sa mayatong ipakapin, idayandayan ay kinabuhi ah, sa dili kamawala sa dalag sa pangalan ng sa Ginoo. Kaya tanaso bilang matapos, makakantag mo sa itong mga sanchosan o sa yaparan. So lipayon mo sa Ginoo sa inyo marriage. Doon ay marriage po na compromise. Kanilingin mo ni Esrayas, ni Jacob. Hindi ka ng single, pagbalik, kapag ka mong kasawa, pagkidaghanay anak. Pero kay kamahin man siya sa lalo sa Diyos, isang compromise yung marriage, huwag siya muliwat sa iyong mamagpapa na faithful kayo sa usag-usa. Pero ang Diyos, mga ipla, mag-iusap ang ngala ni Jacob. Hindi siya karoon ang lamahan na giila sa Israel. Kung doon na po'y kasal na iagin ang balaod, so, sa sinugdan ang kami yun, first cousin, sa magsuon lang, pero sa nakataas na panahon, sa narami ni Sino, sa din ito matugkan, na maghiusan siya katawahan sa lain-lain ng mga rasa, ang lain mo pang nasa ulo. So, ang katay sa iyang plano, ang bisang bili na parinti, kabahin sa iyang wala ang bisa. Pero ang kami yun na gusto sa Diyos diha sa mga magtutuho, lifetime gift. Hangtod sa kamatayon. Gidungtan sa Diyos ang pangminalagay. O garon, ligon ang inuktanan sa kaminyon, mauni ang instruction ni Paul sa mana. O niyangin si Mother Pia ng Pilo. So wala na ito, nagigugma sa iglesia. O bihatan sa iyan, o galingon, alang niya. Lubo lang, husband, love your wife. Kung na ang gugma, kaya ka sa iyo. Kung na ang gugma, kaya sa iyo. Ang gugma labaw sa tanan, muan ko sa tanan, mutuo sa tanan. Mupailog sa tanan panahon ng gugma. So kanila ang instruction lang. Kung ang babae makamatsyar na love siya, muhimo po siya sa iyang part. Kaya ang part siya sa babae, na po siya part na para po na mutraspod sa iyang gugma. Ngayon ang instruction. Ang kanalang kumpani mo, kakakal ang uubos. Na may nalangalit. Ano sa'yo pang tinawagay ninyo? Ano sa'yo pang tinawagay ninyo? Na pinakalangot na sa pagtuko. Ito ko, pasagdi sa Ginoo, na nagatuwa ko na siya kayo dahil akong hinigugma. Wala ko nasayop sa pag-iugma kaniya. Kaya ako gawin siya ipangayo sa Ginoo. O sa iyang ginikanan, nagkakurat mo pasalamat. Wala ko ni napasagdi. Kaya tungkol man na Diyos mag-iugod niya. Na kami gawin ang kami niya. Puso, saan ikaw? Nahorat ko. Ito horo ang sa ko. Yang galit ko. Kaya parang gawang ko sa tikal. Sa panahon ngayon ko, masaya. Lubos sa tanan. Iyan po ako. Kaya po ako sa tikal. Nagtabangan ka sa Diyos. Sa imo. Kakuha. Dawata kinisisi. Ma. I love you so much. Hey.
Nagapasalamat ako sa akong mga ginikanan, sa akong ugangan, na bisan sa mga sponsor na tambong sa akong kasal. Siguro natingala mo nga pila na, siguro tigulang na may, kaya tigulang na may bago kami na nagpakasal. Dako ka makaayo ang kasaysayan sa among kaminyo. Wako nagbasol nga naminyo ko sa edad nga 17. Kay giproseso jud sa Ginoo. Kay kung wala giproseso sa Ginoo, sa bata pa siguro ko na naminyo siguro ko 18, nagkabulag na ni Phil. Kay gihatag sa Ginoo si Phil sa akong kinabuhi, nagpakasal siya karong adlaw sa ako. Sa ako ah. Kay kani si Phil sa tinuod lang, daghan kayo po ng misyon ani nga bisan dito diwalwal, bisan asa nga lugar. Gihatagan jud na ako siya panahon. Kung gihatag ba na siya sa ako, gihatag ba sa Diyos sa ako. Kaya nga no, bisan kung kasado na, kung dili jud ihatag sa Ginoo, magkabulag jud. Kani jud, gidawat na ako karong tuiga, karong bulana, karong adlawa. Nga maako na akong bana nga si Phil Tubo. Ay Phil jud, gibati jud. Nga Phil mabana jud nako. Kay gisugot na jud na bisan sa pila ka tuigan wa jud sige siya mo ingon nga ngano man wak na wak ko nimo pakasli. Kay na ay rason. Karon wa na ay rason kay magpadong naman mig katigulan. Kapag kaliyaw na ingon na timaan sa akin ng saad. Nagsaad ko na ang pingan ako ang ating relasyon. Andam ko sa pag-alagad kami mo na ingon na kapitas na tinabuhin sa pagsabot, sa paghigugma, sa pagpasaylo, sa pag-amuma, ug labaw sa tanan. Ugiampo ko ikaw na ulo sa palimalay, na gihahan ka sa Diyos, na alam sa tibok na itong palimalay. Kaya kining singsing, dawata, ug amping, nga maingon sa akong pag-amping, diha sa imong kaligiran.